Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ni tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagwala ko niyo sa pangan nga Tinay, 18 years old, taga Tagbilaran, Bohol. Punto legal kining akong suliran. Doon ako kalibin nga itago ta lang sa pangan nga Philip og may usa na mi kaanak. Aron niyo hisabtan, sugdo nako sadang nanguya pa lang siya nako. Ingon ini ang mga panghitabo. Tinay, ganiha ka ramang sigig cellphone diha, oy. Tabang kunos lihokon din his baby. Makadiyot lang sa... Uy, may nag-friends request na ako sa Facebook. Philip? Akong i-accept, bi. Tinay, sa kagahi, oy. Di kita mo kihol diha. Hapon na kayo. Lagi ma, padung na. Hala, nag-chat si Philip. Akong basahon. Hi, Tinay. Thank you sa pag-accept sa akong friends request, ha. Okay na kumutawag ko nimo niya. Hala, manawag siya ako. Replyan ako, bi. Wa man kay masuko nga nanawag ko nimo karon. Wa raman. Mayo noon. Dari ko'y dagong chance ani. Ha? Chance ba? Nagkagusto ko nimo Tinay. Pwede ko manguyab nimo. Ha? Oh, dali asad. Ganon to kayo naman. Kuan kinang huna-hunaon sa nako Philip uy. Hatagi sa kog time. Unsa naman Tinay? Pila na magkadlaw sukat ning uyab ko nimo. Wa gyapon kay planong sugton ko. Hala ha, ayaw ko pong i-pressure. Wa man tigag pressure good. Ang ako lang ba? Kung naakit anong sugton ko, buhatan na lang karon ko. Ganun na yung magbuwag ng takon. Dili ta magsinamon dili ba? Ikaw gyud, mangita gyud kag paagi no. Lisod na. Mo nang pala niya ako sa lain. Sige good. Oh, unsay sige good? Imo na akong isugot? Mao ba? Oh, Yes! Kung mao, karon sa ako magkita. Philip, mingaw man lagi din sa inyo. Nga naman, mura magag nahadlok. Ha? Oo, man good. Nahadlok ang adlok ibuhaton nimo? Nga naman di ay. Uyab man sa ta. Pero, Philip, 16 pa lang po. Tingali niya mamabdos ko. Ayaw ka pala ka, Tinay. Kung mumabdos man ka, dili ko mudagan sa komplikasyon nimo. Philip, Mom, please. Pasag ko sa buhaton mo. Tinay. Philip. Philip. Pila na kaadlaw nga dili ako menstruation. Kinahanglan nga magpiti ko. Wala, Ginoo ko. Positive. Ako na yung bahibawon ini si Philip. Ayaw ka pala ka. Mga tubang ko sa mong ginikaran karon dayon. Philip. Sus, ka bata pa ba intaw ni mo? Nagpamabdos ka, Tinay, oy. Ma. Ayaw ka pala ka, ma'am. Barugan na ko ang gimabdos ni Tinay. Dili na ako siya pasagdan. Patay mahimo. Kay naa naman na. Saon pa man. Unya, unsa may plano nimo sa kong anak no? Wa kay plano pagkaslana? Naa, sir. Pero dili pa karon, sir. Uho na lang kung maigon akong tinigom. Unaon sa nakong tigom ang para sa pagpanganak ni Tinay. Bantay bitaw. Ba si kutob lang niya na sa istorya ha? Na. Pa. Primero, nakulbaan kay ko sa hulga ni Papa ngadto kang Philip. Pero sa kadugayan, nakasabot naman hinuon sila sa among sitwasyon. Mao to nga ni okay na lang sila nga mag-live-in lang una mi ni Philip. Hangtod nga nilabay ang pila ka buwan ug niabot ang adlaw sa akong pagpanganak. Unya.
Miss, unsay ipadata apelyido sa imong baby girl? Dong, ikaw, unsa man? Ang akong apelido lang, ma'am. Kung mao, kinahanglan nga dalo ninyo inyong mga ginikanan sa munisipyo. Aron dunay pirma gikan nila. Kay gawas nga wa pa mo makasal, bag-o pa man sabdi ay kang nag-17, miss. Minor di edad pa man di ay ka. Mao ba, ma'am? Sige, ma'am. Salamat. Sorry, ma'am. Sir, di pa mahimo nga ipada ang apelido sa amahan sa bata kay wa pa man kuno makasal. Nya, mahinal pa sad ka, ma'am. Mao ba, sir? Philip, unsa man ni nato? Oo, madala yung choice, day. Yung mo na lang sa apelido mo ipadahanin, day. Osborne lang unya nato puhon kung pwede na. Sige, Dong. Kanus amang yuday mo magpakasal ni Philip Tinay. Naa naman ka sa hustong edad. Ma, dili pa man madana mo, maoy. Nag-eskwela ra ba na si Philip ron? Pakasalo niya mo, oy. Kay bisan pag na-consent ka ni Philip nga mahimong dad-o ni Inday ang iyang apelyido kung wa pa mo makasal, mahug na ang illegitimate child si Inday. Unsa ma? Mura kong natandog sa gisulti ni mama sa dang niingon siya nako nga bisan pag madapa sa akong anak ang apelyido sa iyang papa, basta wa pa may makasal, mahugog anak sa gawas ang akong anak. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod, unang pangutana. Karon kay husto naman ko sa akong pangidaron, mahimo na bang mailisan ang apelyido sa akong anak? Ikaduhang pangutana, kung mahimo man, unsa may mga requirements? Kinahanglan ba may kwarta kung ipausab na namo ang apelyido? Kung doon naman, mga pila sad kaha among magasto. Ikatulong pangutana, nag-eskwela pa akong partner karon, mawwa pa sa among plano ang pagpakasal, kaya dili pa sad namo ma-afford. Mahimo ra ba gihapon nga madasa akong anak ang iyang apelyido? Kay gusto naman gud mi nga iyang apelyido na moidalon sa among anak. Ikaw pat nga pangutana, dili pa man gyud mi maka-afford sa pagpakasal ron. Doon na ba bati nga epekto ni sa akong anak kung mahug siyang illegitimate child? Pananglit, unsa man sad, ikalimaw katapusang pangutana. Simba ko kung magkabuwag mi sa amahan sa akong anak o kung dili madasa akong anak ang iyang apelyido. Unya, wa pa sad mi makasal. Makapugos ba ko niya sa paghatag og suporta para sa among anak? Palihog, nabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Tinay. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si attorney Elaine Bathan og it's me today guys. Happy mo nga ako'y nahatag og tambag. Ako'y mahatag og tambag no sa inyong mga pangutana og mga problemang may punto, legal, personal, emotional natong mga problema na to atong mga kabutangan sa atong yuta, sa ato ang mga dokumento, unsa pa ng mga problemaha din ha ipadagod na natay email address nga suliran_612@yahoo.com. Natay Facebook account nga kiniyang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. DDXDC. Karong adlaw kay si Tinay. Wa man ni gisulti asa gipada ang letter ni Tinay batagatag Bilaran, Bohol siya. Naani siya ka live-in, taguon pod nato sa pangalan nga si Philip. Unya si Tinay ug si Philip naani sila'y anak, no? Nagsugod ning ilahang problema sa dihang uyab-uyab pa ni sila. Unya bulbaan pa ni siya kay iyang papa medyo gihulga pa to si Philip adto. Unya, kay nabuntis man, hangtod mo na ni, nanganak na siya. Unya, gingnan sila nga magpakasal na sila. Kay bisan pa kunog na ay consent give ka ni Philip nga mahimong dalho ni Inday. Baby girl, magod ang apelido. Kung wa sila nakasal, mahulog nga illegitimate child. So medyo na-bothered siya. Kay bisan pa kunog dalag apelido, mahug laging tinuod man. No illegitimate child, kay wa magid sila ng minyo. Unang pangutana, karon kay husto naman ko sa akong pangidaron, mahimo na bang mailisan ang apelido sa akong anak? Pwede man ang mailisan kung muhatag og consent, no? Ug naana pud sa akong pangidaron to Philip, kung muhatag siya og consent ug mo acknowledge siya
siya sa birth certificate nga siya ang papa, mahimo gyud nga dalhon ni Inday ang apelyido ni Philip, no? Even if illegitimate siya og status as a child, no? Ikaduhang pangutana, kung mahimo man, unsa may mga requirements, kinahanglan ba mi kwarta kung ipausab na namo ang iyang apelyido? Kung do naman pila sad kaha ang among magasto, I think less than 500. You just need to go ngadto sa local civil registrar kung asa ninyo giparehistro ang bata. It's where ka nanganak, no? Unsa nga syudad or munisipyo, no? Dito adto ninyo unya i-process ninyo. Pirma siya, panotaryuhan na niya, isubmit ninyo balik. Ikatulong pangutana, nag-eskwela pa ang akong partner karon. Maong wala pa sa among plano ang pagpakasal. Sakto girl. Kay dili pa sad na mo ma-afford. Correct. Very good ha, very good. Eskwela gyud. Mahimo ra bagi hapon nga magdala ang akong anak sa iyang apelyido. Kung gusto namang good ming nga iyang apelyido na maoy dalhon sa among anak, like I said, pwede. Di gyud kinahanglang magminyo. Although saktong imuhang mama magpabilin siyang illegitimate child as a status kay wa man mo na minyo. However, ang illegitimate child does not necessarily mean nga dili pwede magdala sa iya apelyido siyang papa. Mahimo makadala ang illegitimate child og apelyido sa iyahang papa basta mo consent, meaning mo tugot, mo pirma ngadto sa birth certificate kanang naas likod kanang upper portion inigbali nimo sa imong birth certificate. Ang papa, unsa may purpose ani? Ang purpose ana is that niila siya nga siya mo'y amahan, muna acknowledgement of paternity ang tawag ana. And as a consequence ana, no, as a result ana, nisugot siya nga dalhon pud ang iyahang apelyido sa bata. Mura gid na, inana ra na siya ka simple. Even if akong usbon, even if illegitimate ang bata. Dili solusyon ang pagminyo. I admire you and you are correct. Iwas intawag eskwela, unya na pagpakasal kung ka-afford na. Dili magka-afford, dili nga ma-afford na ang kasal ug ang seremonya ug ang parte ang kanang life sa usa ka minyo, no? Kay dako kay nagresponsibilidad in town, dili na sayon. Ikaupat nga pangutana, dili pa man gyud mi maka-afford sa pagpakasal ron. Duna bay bati nga epekto ni sa akong anak kung mahulog siya illegitimate child, pananglit unsa man sad. You know, it's just a status ug ang katungod lang sa successional rights. Pero di naman gud na nato sad siya i-worry kay kung at the end of the day pananglitan sad di gyud kamo ang magkadayon sa imuhang pares ni Philip, then posible sad no nga ang kanipong sunod nimong mabana can adopt your child to be his own and become a legitimate child, adopted nga legitimate child, and ang legitimate child na ay rights of succession. Na may right to succeed gihapon ng illegitimate, dili lang dako or dili lang susama sa usa ka illegitimate child, no? Pero in so far as the father is concerned, kung maminyo pud ni si Philip ug lain. Pero nimo of course maka-inherit siya in full, no, sa imuhang mga katigayunan. Doon ra gina siya. I think that's the only difference. Makadaba sa apelyido, the answer is yes. It's only about the successional rights so far, no, sa ako ang nakitaan. Of course, kung mag-fill up ka o I instead of L, no, legitimate, illegitimate. Pero, you know, di man na nato ang ikaw worry po. Kay kung di gud kamo ang magkadayon. But, kung pananglitan, kamo pod ang magkadayon in the end. No, kamo gyud ay ang meant for each other. After mo mag-eskwela, trabaho na mo, stable na mo, maka-afford na mo, pwede man na ma-legitimated ang bata by the time magminyo mo, after mo magminyo. I-change ra na siya, ha? So, ayaw pagdali. Ikalima, ug katapusang pangutana, simba kog magkabuwag mi sa amahan sa akong anak. O kung dili madala sa akong anak ang iyahang apelyido, unya wala pa sad ni makasal, makapugos ba ko niya sa paghatag og suporta para sa akong anak? Yes, no? Kay ang apelyido di man na maoy basihan, ang kamatuoran man kung kinsa gi papa. And there are other ways to prove paternity aside sa DNA test, bang baptismal certificate, ang mga pictures, ang mga party, ang mga text messages ninyo. Daghan kaayong ways to prove paternity na dili na niya pwedeng manigar. But of course, mas maayo gyud pod kung naa pod ang iyang pangalan sa birth certificate sa bata. Para di sad siya kalimod niya kung ikaw pod ang bata pod, kumpleto pod ang iyang pagkatao ba, ang identity, di ba? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod na sugilanon, dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, radyo mo nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.